O sa kababae na palgang patay sa bukirang barangay sa lungsod sa Minglanilla, kaganyang buntag. Gingong notadong kawatan ang namatay nga kay agom ug samad pinusilan siyang dugan. Matod pa sa duha ka mga lalaki nga luwan og motorsiklo ang mga suspitsado. Si Chona Carion sa report. Naukay ang mga mulupyo sa sitio Banggaan, Barangay Cuano sa lungsod sa Minglanilla, dihang nabantayan ang patayng lawas sa usa ka babay. Nagkadugo kini ug wa nay kinabuhi dang nakit-an ang lawas sa biktima sa kasagbutan sa bukirang barangay. Mato ni Police Lieutenant Salvano Sabelia, ang Deputy Chief sa Minglanilla Police Station, nga dako ang posibilidad nga gidala lang ang biktima sa dapit ug didto na gipatay. Gingong usa ka buto sa armas de fuego ang nadunggan sa mga residente dinhing dapita apan kaganihang alas 8 sa buntag lang nakit-an ang patayng lawas sa biktima. Ang mga bata may nakakita na diri niya nagnawag sila mga dagkong tao. Kay ang ilang pagtuo balbal kuno kay gakulob. Nang hadlok na nagan niya nabalik mo dagkong tao niya mga kuryoso kulob man na siya. Ilang gihayag gitan-on lang kaila ba sila. Mga patay man nanawag sa station. Sa crime scene nga tumakita nga presko man ang dugo diri man nagkadugo sa tupad diari gina siya birahe. Ang kabanay na sa biktima ang sunod-sunod nga nag-abot-abot ug miila sa patayng lawas sa biktima. Giila siya nga si Arshela Caballero, 27 anyos, taga Barangay Lagtang sa Dakbayan sa Talisay. Giangko ni Marilyn Villaver, igagaw sa gipatay nga gilambigit ang biktima sa mga pagpangawat. Apan giingong adunay diferensya kini sa pangisip. Katapusang nakit-an si Caballero kaghapon sa dihang gipatawag siya sa barangay, human gireklamo sa iyang gikawatan ug human ato wa na mauli si Arshela. Sakit gyud na niya ma'am, bisag kung saan na siya priso, mukuan yun siya, mulikwat yun siya, bisag tangkalon pa na siya, gupon niyang tangkal. Oo, murag hapit yun na niya ba. Nasa panahon nga, di siya murag yang pagpangawat baka ng timpo-timpo bitaw. Gahapon ni anha ang kanang gikawatan niya. Oo, nya paghuman di ko na siya barangay taga mo barangay Tanod ba. Yawan na siya mabalik. Dili jud ang posibilyon niya bala na prison kay makita pa man nato kanya na posibilyon di man nato makita. Mga hostisya. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.